Unsa imong pangayoon? Jimmy, nakakita ka ni Papa? Dala ko ani nga nasudbi aron ako nang makita ang babayi nga akong minyuan. Sorry, binhira taman sa Pilipinas ang kaya sa akong power. Lain na lang ang pangayoa. Mao ba? Kung mao na, kita na lang magminyo, Jimmy. Piste, Ivy, kalantawa ko anang imong giatay na makabi. Basig mapangitaan pa nato nagpaagi. Igso, mangutan ako nimo. Nakatilaw na kag baboy. Nakatilaw na pa dre, uy. Unya, unsay lami igso? Lami kayo dre. Ikaw dre, mga tanak ko ni mo dre. Nakatilaw na kag babae dre. Nakatilaw na? Nya, unsay lami dre. Aw, lami pas baboy. Unsay ato dong? Ma-apply ko pagka pulis, sir. Unsa? Mo-apply ka pagka-pulis nga niwang man kayo ka. Sagdi lang ko, sir. Asar man nagmapulis ko, madako raman na akong tiyan. Pre, prangkah hiragot ko. Guwapo ko, pre. Mama nimo, batig nawong. Papa nimo, batig nawong. Imong mga igsuon, batig nawong. Unsa ka, exempted. Pa, nabdos ko. Okay, katulog na diha. Dili di ay ka masuko nako pa. Dili di ay ko nimo sagpaon. Unsa ka nga klaseng pagkaamahan? Wala kay pakialam sa imong anak? Pedro, kanang imong pagkabayot, hagbayran ako ng nadawat. Pero kanang imong pag nados-nados diha, sobra na na. Silat nga way lingaw, patakalag pasagad sa iyaw-iyaw. Muawit mo sugid mo pasiyaw, pasensya na kung mga